Hello guys, this is Eric Hilot of Bico City, Dabodol, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel, welcome to my traditional Filipino Hilot. May buntag po sa inyo, labi na gusto ko ang regular viewers. O sa karoon na nakakita ng video, may buntag sir. Sige. Kung sa itong ipamate. Dili ba? Oh, Dili ako mai. dili ma, Taas. Tugay na rin. pila kadlaw naman na. Bulan na rin. Bulan. Mga 5 to 6 na. 5 to 6 days. Months. Months. Kaya na ba? Para siguro mga 4 ka tao lang nagilot. 4 ka taon ng hilot. Lain lugar. Ha? Lain lugar. Lain-lain lugar sa Yeah. Ang itag tuloy rin. Maayo. sakit yun siya ana, dili. Boy sakit. Dili man. Pero Dili sa sakit isa ka? Ana. Na nasa diri na sa may juwen. naadiri. Naadiri og diri. Mo na sakit niya. Sakit lang. Sakit lang. Wala sa ngul-ngul nga lay mo, sakit lang yun. Chico dia Sa pag yun, gawasan niya. Wala man. Galit kayo lang. Oo. Apektado mo Chico diri. ba di ay? Dahil kaya ang tuhod eh. Oo. Nagbikil mo ni sa akin. Basket. Basketball. Sa pag yun. Pero okay lang. Wala lang. Nakapilong dyan po na ito na. Wala na. Wala naman. Wala na lain. Sabi kini ang ba? Mga ginagmay, wala. Ako lang bahala sa uban. Di may na sa, kabalo ko sa kosan. Yan. Ha? Di sa nung pagkabalos ko Sa social media, sa Facebook. Salamat kay Facebook. No, grabe ko na social media mo kung dyan, no? Yan na naman mo. Naka-call man siya. Mag-pop up mong good mo. Pop up. Once mag-open ka o account mo, pag-pop up niya. Sa akong pag-scroll ba, kita na ako yung mukhang Parang na-interesar ka. Dagham ko mga testimony ba nga dahil nga ang ayo anak murag na ako mislingan diyan sa matanaw mo ko murag na ako hilot ko ba nga piang sa lubi Daghan kong nahilog ng mga nahagmong sa lubin, ng mga masagikan sa babaw ng mga kuwan. sa una din okay naman dalan lang ba pero mo kayo din mumulian Hindi mo ulihan. ang balik ko ako gipangitay mo ako Oo. sa adlaw. Tapos ang gikon sa mga pastor na nimo ba? Kanya uman dito kay lalak ako. Oo. Kaya kung tanong na kong sawa. Muna na siya. Kanya, storya may, Original ano yung po puso. sila. Sila testing eh. Kita na dyan sa Facebook. YouTube na ko, mapakakita. YouTube na ko YouTube, kung makalugar kay tanaw. Nagkatanaw lang kay YouTube. Search lang nimo dito, Eric Hilot. Magawas na ko sa YouTube. Nako YouTube channel. Ang Facebook na ko, Eric Hilot ang traditional. Sige, asa itong balay mo, sir? Sa bangkal mo na nga. Bangkal Matanaw. Alam guys, sila sa taga Bangkal Matanaw. No, tatay layo ang pagkititaw ni sir ni biyahe kita siya dire. Lain pang panahon si pag-ulan. No, so shout out sa taga Bangkal. No, dool rata kay ako taga New Murcia. Ako asawa di ay New Murcia. Kanto di sa may palanat pa pantog San Miguel. Kanang paubos dia, mo ilang balay kanang may mangga. So na lang no, nasa sa diri ato tabangan yung mamaayo yung pamatis kalawasan, siyempre nabanat sa pagkampos Ginoo. Siyempre tanang ng budool diri man ikamo taga mamaayo mo. Kutob sa kumahimo. No, so ana lang no, kay dagan-dagan naman tayong tabangan. So ikamo taga mamaayo mo niya. So mga karon na po nakakita ng video. Kung ganahan mo traditional hilot or karon lang jud ka nakakita, please subscribe. May ligon ka tanawa lang no. Subscribe sa YouTube channel, i-click lang bell button para updated ka sa mga upload mo tagadlaw. Comment, like, and share pa. Comment lang mo guys, no? Kung utana mo kung sa inyo ang ginapamatis kalawasan, nganong antod karon inyo hadya pong ginadala-dala. No? Comment mo sa kuha or patabang mo sa kuha. Basig makatabang po ta, putod ka tumahimo lang, no? Ano lang, no? Bisig na doon, nadiil na mo katuadto. Labi na yung gikan mo hospital nga walay findings sa hospital mo na grabe. No, wala mo findings. Walang iso. Oh, yeah.
nakukag na bayron, Mm. agawas mo ra gyapon imong gipamati. Di pa itag na. No, so na lang no. Shout out po sa akong mga subscribers, YouTube channel road to 3,000. Ug shout out po sa top 3 countries viewers, India, Indonesia, Philippines. Maraming salamat. Og sa lahat po ng mga OFW. Og sa akong friends sa Facebook. Ug taga Digo City ko guys na lang no. Tanawan niyo akong Facebook kung ganahan mo makig-friends ako ha. No ko Facebook page Eric Hilot ang traditional. So na lang. So maghilot ako karon guys kay para makauli na si sir para mamayo na sa sa bangkal ayo ko benta kay hello po taga bangkal Matanaw Davao dito. Saka lang kamay, sir. Kamay lang kayo. Saka lang kamay. Op, ya. Erog suko kamay, sir. Erog suko. Ano lang. Op. Wala, stay lang kayo. Okay na ka na? Pangalan ng pinakot. Bigyan. Friend mo ato ni Teacher Sally? Friend mo ato? Hindi ko siya magta... Kasi ito yung pangalan niya ato din. Joan Salit, Kamunsa. Joanne, Kamunsa Salit. amon sa Sally. Ano ko siya? Uy, ikaw ba siya sumumot? Bulot na ulit. Baka siya. Marami wala sila. Pwede marami. Dili pa man gudong ting indoor kayo din. Pero mas una magtuto kay ano ba ano dili ang amo ba ya ano kadili ba dito sa yahan na bilong dili ba siya ang dawat no lahi ba ya ano. Pero itapog man na agad tanan ba nga ipang-arrange naman nila tagtag. Pwede daw dito ibutang sa kuan to sa table to dinulan dito sa kuan basa gawas. Na gusto na mo direct ra yaha kay gusto ko kung direct sa yaha kaya kailangan pilian. Ya option ang Naghandiyan na sa modool sa yaha. Gamay man ang Ito maestra. gani amo agani nga dili man gani mi dito namalhin me. Kay gidawat mo. Yan. So, ka tumigil sa kuan pangalan kay para maano niya diba? Kay daghang ba yan no? Pero namin di uban ko niya mo transfer.
Ito naman guna tanan. Doon, yan na yung dahilo nila. Gusto mo sa makuan. Mang! Ulit din sa ako maghukad ko. Ha? Stress ako. Ito ko din, Mang. Kasi din. Isay! Sagon! Ano ba na? Say! Ano man na, baby, Say? Ano man na, Say? Say! Ano unsa man? Ano unsa na? Am. Am ka? Doon sa lalay. Ay, gigutom di ay. Aluoy. Gigutom di ay nana. Doon sa mga agtang. Ano man?
Uy, kaluoy. Asa man din nagbantay? Naunsa nagtanga man ang agtang. Man. Man. Kalintura? Pilot na. Kinsa kalintura? Eh? Direct. Oh. Pilot. Ya, kay ulan man. Tungkol to rabon mo. Say, nalangi ikaw, Say. Batiin mo na hong, Say. Ayaw naman. Ayun lang lang Wala sa. pa, oy, trawa, init kay ko. Oo, mo dire. Init ako. Nakita na cellphone. Nag-online laging cellphone ni Mama gabi ilay. Yan eh. Yan eh, comment. Yole? Isa na ulit. Gani kay na. Ni-chat man sa kuha gabi eh. Piyang na piyang. Ni-chat sa kuha gabi piyang. Anak man, ya bago na dyan ni-chat. Mo to ni Eric nga, ala, bago na dyan ni-chat. Oh, nag-replyan yan. Sana lagi di ang cellphone ni Mama ni mo. Wala ni-reply. Masing ikuha sa amigo. Hindi ka ulit daw. Dili daw. Hindi ka na ulit. Ano ba? Kagay kabalo. Ni-chat-chat pa na ako. Kailan pa dyan sa kong pangalan? Stalker na. Yan. Ayan. Balik na. Saysay, gipainom na paracetamol. Ha? Awa na, payat na pud na. Nakanaon lang ka na maron. Bato tayo lang si Deg. Ay, ay, nagamit na to ron. Wala, guro na iligo. Sige lang na patutyalay. Ayaw igta ng tutoy o dili siya mo ibot. Mataso na lang na. Ako nagkikilot oh. Oh. Nagkabangkal man imong gilot ron. Wala na sunod ani. Kisa ni daw gabi nakuan man gabi nawa mang signal. Dagan kayo kuan oy, dagan kay mayo. Pagkakaswap lang si Boss Nilay, o basi ka ng 18 ang kuan, mag-final, paswap ba, sayang. O gani, dili naman sila karong Bernis magpakuan, murang mag-monthly na sila karong
Bernes. Kaya pagka 25, final. Pagka 25, wala medyo tiyan at bungbun. Paswap pa, paswap. Sayang kayo. Hindi si bungbun ba? Paswap. Mag-explain ko sa mo, sir. Paminawa ko, sir, ha? Mag-explain sa mo, ha? Ha? Mag-explain ko, paminawa ko, nag-explain sa mo, ha? Ah. Kani dali, sir, wala pa kamasahin. Wala balay-balay sa uric acid, balay-balay sa sugar. Ay, kalimot, ha? Uric acid, sugar. Ha? Bubat ka ng kaduma. So, kaning uric acid na agri ang sigarilyo inom. Kaning soft drinks, kape, juice, ha? Ano ka kami, no? Isa may naguli sa cellphone na malay. Ayaw mo kuha ang cellphone ni sir. Hmm? Nag-ring yung cellphone, sir. Ano? Dili lang. Ano, osteoarthritis ni sir, ha? Asa si Ben? Ha? Excited! Ay, gali, wala naman ta. Tulog ka, Tay. Tulog ka. Paaka, paaka. Paaka. Ano ba na trabaho sa Randy, di man? Ha? Randy, Asa? diya. Asa? Maligyan ko, an. Electrical. Nandi, gintay? Ah, Asa, dala ina sa bubig nito? adili, eh. Ilapadang. Di ba ni-apil man ang sundalo? Lai, siman. Mo din na siman. Simon. Miss you. Sigalap na. Kanto na ni Mama, pasigalap na.
Ah. Sakiti na. Sakiti. Pwede kayo buti.
Ay mo. Huwag lagi nasakit ni sir lagi. Kaya na sir. Kailangan na siya. Nangat mo daw? Ha? Wala ka mga bibig. Ako. Dali ko din ko to. Dali mo na yung dali ang. Kodko. Pagano. Yung ganito, pag-rent out, sa guba, pagsikat, ikang sigang siga. Sigang siga. Kung ano, Tunggu, tanah guna yung diri oh, lain kayo. Eta, yang. Yang. Ligo dito ba? Maligo na dito. Huwag kayo dulay cellphone ha. Loh. Kuha na lang ng cellphone mo, hindi siya maligo. Ami nagpang garat na dyan siya. Dali lang, excited. Mahal lagi maligo, basta wala Excited, alas cellphone. 11 na, excited kang gapon ka. Maligo already. Tira lang. Di, maligo na ako. Apya. Lakaw na. Iwasan sa kuning episode ba? Ayan na, taas ka na, ma'am. Ito si taas. Uy, kabalo ka. 2 seconds at 2 minutes na lang. Sige na, panuklas dito ha. Mahal ako wala ligo, wala lang po cellphone. Ano na lang, baka na lang. Minutes na lang manggod ma. Kuha na yun. Kuha na yun. Basa, tira ka na ha. Kura ko. Okay. Kura ko ha. Ang ikunin mo, oh, puti ng makaluot ana, makanaluot. Kaya na yung mag-nipon. Ba't daw mo? 2 minutes na lang. Guwapa na, ikagwapa na. Maon ko na ron. Di ko katanaw. Sige kang storya-storya. Naglalisay na lang. Mahurot na lang ang 2 minutes. Wala cellphone. Santon. Di ko maligo. Ayaw. Wala. Hindi ayaw. Wala na ah. Ayaw. Wala ligo, okay cellphone. Wala cellphone. Wala cellphone. Pilit ako yung kit mo. Ay, kita pa nung mag-away ng... Wala nga, ako muna tiwas, be. Sa wala unya? Ha? Wala unya. Huwag niya. Oh. Walay toothbrush, walay ligo, walay cellphone. Wala mong Hindi ilong. ikaw. Tarong ka lang tani. Tanawa mong ilong. Hapit na matanggal. Okay. Oh, ba, maligo na lagi ko. Maligo na ko ba? Tukos balay. Nakaw na. Wartambe akong cellphone. Tambe akong cellphone. Balik ko muna ka. Kapag wala akong cellphone, pati matanda hala ko ka. Mo, mamang yapon mo, magagas pa man. Iya, kayak kan. Oh, Dan hiwi mong. Dan hiwi mong. ikaw, liwat man ko di mo. Okay. Ang ba? At nakaliguan eh. Sadita ka di ay. Saba pa. Ampi ako cellphone, maligo na rin ko. Promise, mamatay pa ko rin. Wala. Kibatay ko, kibatay ko, kibatay ko. Sige, mayawaan gani ka. Tagam dito ka. Kibatay ko. Mama.
ba? Bala ko kung maligo mo mukha niyo po ito. Ambi, gani akong cellphone mo, maligo namang yapon ko. Pili, mandi ko di oy. Doon kay Kaslay to. No, no. Oh. Process na. Sa tawag itlog manok, sir. Ito pag-aas sa kolesterol. Eh, ipit na kayo. Na-exercise lang na ganano. Paano na, balik na po na. Marakag ka plaster bitaw. Ano lang. Sakit sa inyo. Kung asa itong sakit, tuyo agad sa kanto, mahilis na siya. Ana rin exercise na ano. Marakag ka plaster ba? Tuyo na po. Ilan siya agad manok. Adili di manok itlog. Parehara na ito. Mas kuya si itlog is manok. Mas power labi na si itlog pugo ah. Tapos nung sinahapit, ayaw mo na. Igi akong cellphone no. Dali, kuha dire. Ambi, Ikaw nung kuha. Ano naghatag mo eh? Wala ko ligo. Di wala cellphone. Okay, pero ano di sa maligo? Maligo magina siya kaya gusto mo niyang cellphone. Asa nakaguwanta di? Kagunit cellphone? Okay ka. Oh. Jim. Nakarami ko. DJ, sir. Naman. Mana? Ako na magkapakpag ron na. Yan eh. Ilang lang, ilang.